So ang ikaduha nga storya no nga ato ang hisgutan karon is natoy duha ka senior citizen isakay sila og kabaw kay ganahan sila moadto sa lungsod. Before sila moabot sa lungsod na sila agi anupat ka barangay. So sa primero nga barangay pag first na agi ipasakay ni lolo si lola. Kanya si lolo naglakaw. Yan na ang mga tao sa primero nga barangay. Tanawa nang magtiayon no. Wa gyud maluoy ang iyang asawa sa iyahang bana. Gipalakaw ra in taon si lolo. Tiguang na kaayo. Nakadungog sila pero gibaliwala lang nila. Before sila na abot sa ikaduha nga barangay, nisakay na lang si lolo og si lola kay para wala na yung masulti ang mga tao. Pag abot nila si kaduha nga barangay, niingon gyapon ang mga tao nga nakakita. Klamo gyapon sila. Luya ng karabaw, gisakyan sa duha. Wala sila na luya ng karabaw nga bugat kay na silang duha. Nakadungog sila pero gibaliwala lang gyapon nila. Pag abot nila sa ikatulo nga barangay, gipanaog na lang ni lolo si lola. So si lolo may nagsakay. Ang giingon sa mga tao, ingon na pud sila. Luya ng babae nga tigulang gipalakaw man sa iyahang bana. Wa man maluoy, wa man lang gipasakay. Nakarealize sila, di gyud day makontento ang tao. Naagid gihapoy may istorya bisan unsa pa ang imong buhaton. So unsay dapat din nato buhaton? Ang dapat nato nga buhaton is dili ta maminaw kung unsay istorya sa ubang tao. Buhaton nato ug unsay insakto para nato. Para at the end of the day, limpyo ang ato ang konsensya. I-trust ang imuhang kaugalingon, trust your own feelings, ug buhaton nato dapat ug unsay insakto.